overcome sa church. Kato mga testimony yung nadungog karon, the church, the believer must overcome. Na-bless kayo ko sa word nga gihatag. In fact, today, si Manding Pining, daan na pod sa hospital, kay kagabi, pa daw to, o gahapon, siging kasakit yang tiyan until this morning. So, nangutana ko, na ultrasound ba siya dayon, she said nga, nakainom siya kape, ganyan buntag mo, nandi pa i-ultrasound. So, daghan kay tag mga alampoon, daghan kay tag inog ampo. Kita tanan doon ay pagsulay. O hinamdumigid ni nga pagpangalagad na to sa Ginoo, dili exempted ta ana. Maabot yun na sa tong kinabuhi. So today, minaw tas pulong sa Ginoo, the church will overcome. The church will overcome. Atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa 1 Peter ato ta sa unang Pedro kapitulo 1 mga igsuon. Verse 3 to 9, 3 to 7. 1 Peter chapter 1 verses 3 to 7. Let's all stand. Let me read in Bisaya. Basahon sa nako ni sa Bisaya. And palihog lang ko sa ato nga screen diha, no? Verse 3, 1 Peter chapter 3 verses 1 to 7, verse 3. Magpasalamat kita sa Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy nga gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitaganak niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga giandam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Verse 6, busa, angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron, kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa sa bulawan sulayan usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdayeg, himaya, dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord nga karong adlaw ang imong mga pulong. Makahatag ka na og dugang pagtudlo, pagdasig, paglig-on. Salamat Lord nga imo sadming tudluan. Mahimong among mga kasing-kasing madinawaton. Kining mga alantoson, O Lord, dunay dakong katuyuan diri sa among kinabuhi. Ikaw, O Balang Espiritu, mamuhat sa tanan mga kasing-kasing o huna-huna sa tanan nga ani akaron. We pray na ang tanan gayod makasabot, malig-on, pinagis imong mga mensahe. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Please be seated. Manglingkod ta, mga igsoon. Sa makausap pa, mayong buntag. Sa mga tapok panagtigom nga ginahimo na to, doon na tayo seryoso kayo nga series nga gihimong pagtuon kabahin sa Book of Revelation. And sa nagkalain-laing mga scholar na ay gitawag diha og dispensationalist, na ay premillennialist, postmillennialist, napoy without millennial. Dagan kayo siya version. Pero ang pinaka-bottom line gyud is to be with the Lamb. Follow the Lamb. Sunod ragyog ka ni Ginoong Hesukristo, bisag magkinaunsa. Ang Book of Peter, nasuwat usab ni siya to encourage. Sa pag-encourage sa mga katawhan nga
naigo sa grabing intense kaayo nga kasakitan. Severe kaayo nga persecution. And it happens sa common era or first century. In fact, pag nagbasa ka sa Book of Revelation, is it literal or symbolical? Manay, naas pangutana diha. But kasagaran yun, symbolical. And ang uban pod, literal, but ang pinaka-importante, masabta na to, unsa man gisulti ni Lord sa atong kinabuhi. Nakuha na to? So tungod kay baga kayo o bugat kayo ang persecution, ang paglutos, ang pagsakit sa katawhan, bisan sa kapanahunan ni Emperador Nero. Dito sa Old Testament, ang Babylonia, maodjoy niguba sa First Temple. Pag-abot dire sa New Testament, ang usa sa gi-highlight nga Babylonia gyud ang iyang style is ang Roma. Siya maoy niguba sa ikaduhang temple sa 70 AD. Unya gisunog niya ang dakong syudad sa Roma o gipasanginlan ang mga Christian at that time. Pero ang mga Kristohanon sugot gyud sila, patyon lang sila, gisukol gyud nila, gipaglaban gyud nila ang ilang pagtuo. And gitawag ni siya kanang dark age or unsa pa da, kamatay, kangitngit, kaguliyang, kasakitan, whatever. Og ang mga magtotoo ni adtong panahon na gipuga gyud ngadtos katapusang limit sa ilang pagtuo. Whether ilang i-deny ang ilang pagtuo sa Ginoo or ilahang dawaton. And they thought nga it's over, mao na ni. Therefore, kinahanglang ablihan sa Dios ang langit. Aron dunay glimpse mga nga makit-an nga oy dili ra day dinhi. Makamao silang mo consider nga okay ning mga alantoson. Labangon na to ni. Because na ay supernatural sa unahan. Dunay naghuwat sa unahan. Mao ni ang mahitabo sa unahan. And that is why kung imo gyud siya nga kanang magtuon bitaw ka nagbasa ka sa pulong sa Dios, may baw-an gyud nimo nga ang gikinahanglan day nato ang muila ra gyud mosunod og magpaubos sa Ginoo. Now, actually si JJ, basta daghan mi karong nang tag-as ang dugo. Pero murag atong garbo siguro pod basin og 200 over pod na ni. So tudluan ko putas Ginoo siguro kay ako lang basta lang gyud. Nanglan gyud magpaubos sa sitwasyon lang, sa kaimtang, sa pressure, sa grabe gyud mo nang og naay tsansa makagawas lang yan, makalayas ba? Bahalag uban-uban na mga bata. Kay grabe gyud kayo nang kinahanglan gitudloan gyud ta sa pagpailob mga igsoon. So mao po na ang concern ni Peter. So naka-address man dito kinsa iyang gisulatan, but kung imong sabton universal gyapon siya because nagkatag man gyud ang mga Kristohanon nga usa na lang kalakang sa ilang kinabuhi kamatayon na ang ilang giatubang sa paglutos. Kuyawan ni no? Pero nagpadayon gyapon sila. So, gisulat gyapon ang Peter aron nga lig-unon ang mga katawhan sa Dios nga nakasinati og grabe nga paglutos. Gisulat gyapon ni siya. Kung imong makita mga igsoon, sige balikan sa nato didto. Tan-aw na to og ayo na. So, dugay man kayong buhuing paraon ng Israelite. Sayo rataron. Napa mo? Tanaw na to mga igsoon. Ningon siya nga gisulat ang mao nga mensahe gipadala ngadto sa mga katawhan. Itong basahon sa verse 1 ningon siya verse 3. Yeah, verse 3. 1 Peter chapter 1 verse 3. He said, "Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath gotten us again unto lively hope of the resurrection of Jesus Christ from the dead." So, pag moingon na gani ka og center sa hope sa usa ka tawo, Jesus Christ gyud na
Kay og wala na sa imong kinabuhi, para asa man ang imong pagkinabuhi pod ron. So, time to siya nga ang katawhan mahimo ng hopeless. Puro nakasakit ang nailang giatubang. That is why dapat na ay glimpse, na sila ay makitaan nga kahayag, na ay comfort, na ay kinabuhi. That is why gisuwatan yun sila. Gi-address na, tanawang verse 4, at tas verse 4. Ningon ang verse 4. To an inheritance, uncorruptible, undefiled, and faded not away, reserved in heaven for you. Reserved in heaven for you. Walay nakareserba, walay giandam nga para sa imuha aning kalibutana. Kay bisan ang imong yuta nga gitumban, inig aswat nimo usan nimong tiil, di na to imuha. Kaya ako mong tambagan, kung magsigi pagyapon mo patay tungod ra ng mga bande. Ang tawag na to, mga karnal. Unya, masabtan na to, unsa ning karnal. Oh, next verse. Next verse. So, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. So, wala sila'y nakita. Kay grabe rang pag-antos, kasakitan, persecution, pero naay giandam, naay gireserba sa umaabot. Next verse. Ingon ang verse 6. To ara, gi-address na eh. So wherein ye greatly rejoice, through now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptation. Grabe gyud ang ilahang kaguol. Grabe gyud ang ilang kasakit. That is why need sila ane. Next verse. I think kitang tanan naaane, makabugat. So that the trial of your faith, being much more precious than gold, perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory of the appearing of the Lord Jesus Christ. The only hope, the appearing of the Lord Jesus Christ. Sa Greek, ani gitawag niya parousia, physical appearance. You can touch Him, you can see Him personally. Parousia ang tawag. So, gisulat ni Peter, pag-encourage lang yun. And kitang tanan, dili mata pareho og level sa ato ang mga giatubang og atubangon pang mga problema, kinahanglan kang ma-encourage. Kay kung dili ka ma-encourage, dili ka ka-overcome. Ang sabi ng Proverbs, ang luya, panahon sa kaluya, luya gayod. Usbon ako, ang luya, panahon sa kaluya, luya gayod. So, ma-overcome na to. Unya, sakpa na to. Saon na to pag-overcome ni tanan. Kaya in fact, maingon na ganita, grabe ang akong pag-antos, grabe ang akong kalisod. So, si Paul, nagsulat siya dito, 2 Corinthians, iyang gi-explain dito ang tanan niyang giagian. And then, ma-realize na to nga, grabe no, kaingon ko, grabe na gyud akong pag-antos, layo raman di ay kaayo, di ba? Sometimes, so kaingon kitang lisod ang atong giagian when we see the kanang suffering, misery, kinabuhi sa ubang mga tao, makita na to, makaingon sabtang, grabe po ni sila pagsuway. Gaampo ko sa akong kaugalingon for comfort and healing and deliverance. Pero pagkita nimo sa uban, nabalhin na imong pag-ampo sa uban. Sila na imong giampo. Nakuha na to? Na, padayonon sa nina to. Ingon siya. Next verse, verse 8. Ay, wait siya. Asa na ta nalagpot? So whom having not seen ye love, in whom though now ye see him not, yet believing ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. Bisan pag wala pa nimo nakita ang Dios, bisan pag wala pa nimo nakita ang saad, kini nga hope nga gihisgutan, mas mupatigbabaw gyud ang grabing kalipay. Bisan pa nga sila gipang tunga na, gipang gabas, gipang sunog, gipang prito nga buhi, gipang grabe ang ilang pag-antos, but gi-explain dire nga overwhelmed good sila sa kalipay tungod sa coming, tungod sa hope, tungod sa umaabot. Kaya pag kita karon nakalantaw sa atong kaugalingong sitwasyon, sa naitabo sa atong pamilya, sa naitabo sa palibot, sa kaguliyang naning atong nasod,
Makaingon na gyud kang naunsa naman manong natawa mo ko ani henerasyon na. Pero kung adto gyud ka, pamalandong gyud ka unsay gisultis pulong sa Dios, mamalig-on ka og ma-challenge pag gyud ka. Kini timing gyud bang nabuhi ko aning panahon na maka-witness gyud ko. Ingana bitaw mga igsoon. Now, moadto ta sa atong atuon ning sulat sa pag-encourage, and this is the series nga to na ginasugdan mga igsoon, kining book of Revelation. Ingon diha, according to the book of Revelation, si John gyud ang nagsuwat. Dili according ni bisan kisa, si John gyud. Si John. Matutas book of Revelation, onya atong pamalandungan ang church age. Chapter 2 hangtod sa chapter 3, og atong tan-awon diha ning mga churches ang ilang kahimtang. And nahumanan na nato natun-an kabahin aning Smyrna og ang Laodicea. Ang Philadelphia og ang Smyrna common kayo nga atong natun-an nga wa kay makita nga pagsaway si Lord diha sa Smyrna og sa Laodicea. I mean Smyrna og Philadelphia. Pero the rest of the churches kanang 5 naagyoy pagsaway si Lord og gitagaan sila chance nga sila maghinulsol. So, dili ta makaingon nga ang Smyrna perfect na dyan nga church, ang Philadelphia perfect na sad nga church, because ang tanang churches doon nagyoy problema. I don't know. Nga nung wala gibutang ni Lord ang iyahang commendation ra may iyang gibutang. But, kung imong susihon pag-ayo o tan-awon pag-ayo mga igsoon, makaingon gyud ka sa imong kaugalingon nga kining mga butanga nagpanghitabo sad ni sa akong kinabuhi og unsang mga butanga pod nga imong nakita unsay kaalam nga gihatag ni Lord nga angayan po nimong mausab sa imong kinabuhi. Because the word of God is not to inform every one of us. Ang pulong sa Dios is to transform. Natay kausaban. Because ang pinakalisod gayod nga maghinulsol ang gisgutan sa Laodicea lukewarm. That is why sabi ni Lord, kung init ka, good. If you are cold, then good. But if lukewarm ka, lisod kayo. Why? It's hard for them to repent. Maglisod ni sila hinulsol. Ato sa aning tan-awon mga igsoon, iyang gisuwatan ning nga mga churches. Naa sa chapter 1, verse 20. Verse 18 to 20. Revelation chapter 1 verses 18 to 20. Ningon diha. Ningon ang Bible, Revelation chapter 1, 18 to 20. I am he that liveth and was dead, and behold, I'm alive forever. So, lahat ng mga religious leaders, all of them, patay gid sila. But only Jesus Christ was resurrected. He said, I'm alive forevermore. Amen. And have the key of hell and of death. It means, siya maoy nagkontrol. Dili na ang sala, dili na ang kamatayon. Siya maoy nagagunit mga igsoon because gipildi niya, gi-overcome niya, pinaagis iyang kamatayon. Nakuha na to? In verse 20, in verse 19, write these things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. Ingon siya, isulat ning mga butanga nga imong nakita ug imong nadungog, kaya wa gyud ta maggama-gama, ayaw gyud ka paghimo-himo, ayaw gyud ka paggama-gama. And address this letter. Asa niya ipa-address? Verse 20. Verse 20, the mystery of the 7 stars, which thou sawest in the right hand, and the 7 golden candlesticks. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and the 7 candlesticks which thou sawest are the 7 churches. Ingon siya, ang 7 ka anghel mao ang 7 ka pangulo sa 7 ka simbahan. ug ang butanganan sa tungtunganan sa kahayag sa suga
mao ang mga simbahan. So gipa suwatan niya ning mga simbahan kay aron nga sila ma-encourage. Kanus-a gani ni nahitabo mga igsoon, approximately around 85 to 90 AD, padong na siya sa ika-100 century, nasuwat ang Book of Revelation. And again, ang purpose nga gisuwat ni siya to give hope, light, and glimpse for the people nga grabe kayo ang ilang intense kayo ang persecution nga ilang gisinati. Aron gyud sila mabuhi. Aron gyud sila nga makalahutay gyud, makabarog gyud og makapadayon gyud. But listen to this. Ngano man nga sa suwat gi-address man ni Lord mismo gyud ang problema sa mga kasimbahanan. Hello, that's the first question. Ang unang pangutana, anong gi-address man ang mga kasimbahanan? Because sa church age, nagka-problema gyud sila, dili sila ka-stand sa persecution kung ang simbahan kompromiso ng daan. In other words, pag weak na kadaan, na anak kay gipasan, pabugatan pa kag persecution, paingon sa kamatayon, di gyud ka-stand. So gi-address ang suwat ngadto sa mga kasimbahanan to encourage them nga makalahutay gyud mo, makabarog gyud mo, makapadayon gyud mo sa ingon na ani nga paagi. Unang-una, ang location sa 7 churches makita ni sa Turkey. Ang geographical location nila. And nagkalain-lain ang ilang mga problema ingon nga mga church. Mayon ka, di na ko ani nga church kay grabing problema, layas kas laing ubang church. Pag abot mo dito, ay, problema man gihapon diri. Adto kus lain, naabot na kasta ng church, puro gyud na ay problema. Unya, inig-adto nimo dito, gadugang pakas ilang problema. Tinuod gyud na. So gi-address, gisuwatan. Ang unang suwat gipadala sa Efeso. Naa sa chapter 2. Chapter 2. Gipakita dito ingon sa Efeso for the sake sa ato nga time. Highlight nga mga verses no. Ato ang tanawon. Ingon siya sa Ephesians, kamo. Nakita ako kamo, grabe gyud ang inyuhang paghago, di ba verse 2? Chapter 2 verse 2 yung giingnan ng Ephesians, I know thy works and thy labor and thy patience and how thou canst not bear them that which are evil. And thou cannot or dost hast tried them, which say they are apostles and are not, and found them liar. Ingon siya, ikaw Efeso, nakahibaw ko sa imong grabing paghago. Unya imo jong gibantayan nga ang church dili kasudlan og mga nagpaingon-ingong mga alagad sa Dios pero mga bakakon di ay og iya sa pundok sa kaaway. Imo nang gibuhat. Nagbantay gyud ka Efeso. But niingon siya, but one thing. Tanan mo ingon, one thing. Apan duna gyud ko'y ikasaway sa imuha. Verse 4. He said, nevertheless, you have forsaken your first love. Unya, ang naa diri sa unahan mga igsoon, ingon gyud siya mo anha kog palungon ako. It means hunong gyud, stop gyud, mamatay gyud kung dili sila maghinulsol. And you know what? Makita nato na inig-abot nimo sa Laodicea. Because forsaken first love is lukewarm already gyud na siya. Bugnaw na gyud na siya. No? Ningon ang Song of Songs nga ang gugma di gyud mapalong, ang kalayo sa gugma di gyud mapalong bisan sa bulog nga baha. Many water cannot quench love.
And sometimes tungod sa kadaghan sa pagsulay, pareha sa ilang gisinati, mubugnaw pod ang atong paghigugma. Ang pangutana, makastan ba sila, makalahutay pa ba sila sa intense kayo, nagulbo, nagkalayo nga paglutos, nga sila bugnaw na, kabalo mo kung sa'y nakapalig-on og ayo sa tawo, gugma niya, uga nga unas, ang tawag sa tao nga wa na gyud paghigugma. Siningon si Lord, you have forsaken your first love. Maayo ka ani, maayo imong paghago. Grabe. Pero imong love, maoy imong na-forsake. And nagwarn siya nga pag hinulsol gyud. Then na po siya nakita ningon siya, nevertheless, imong gisalikway. Wa nimo dawata, gihate nimo ang Nicolaitan practices, which is idolatry and immorality. O common na siyang problema sa mga kasimbahanan karon. Idolatry and immorality. And then, na ay gisulti diha nga makaplagan nimo sa tanan niyang gisulti sa 7 churches. Na as verse 7. Chapter 2 verse 7. Ingon siya. He that hath an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. Siya nga may dalunggan, kinahanglang maminaw gayud unsay gisulti sa Espiritu sa matag kasimbahanan. And ang sumpay ningon siya, to him that overcome will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Something na ma-reflect nato or atong ma-compare ngadto sa first paradise katong Eden. Nga naa po dito ang tree sa middle. No? So, ingon siya nga, mauna siya ang iyang ihatag sa maka-overcome. And listen to this. Sa Bisaya, paningon siya, ang mudaog, hatagan ako sa katungod sa pagkaon sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Di ba? So, imposible kay kang mudaog kung wa kay pakigbatukan. Sa first century nga mga believers, ang ilag yun nga giatubang og ayo, makababilonya nga style sa pag-persecute, sa paglutos. Muni ang ilang giatubang nga grabe yun. And dili lang kay kana lang, naapagyoy inward problem. Like within. They have persecution from without. And also, naa sila'y problem, corruption from within. Naay problema ang church sa sud. So maglisod na daan ni sila stand at tubang sa mga problema sa gawa sa paglutos, mas labaw gyud silang dili mo daog tungod kay naa na sila'y problema sa sulod sa tigom. And what's their problem? They have forsaken their first love. Nitalikod sila sa ilang unang gugma sa Ginoo. Nakasulay na mong love at first sight, kinalamian. Akong giingnan akong wife, kaya di mangyug ko kabalog, unsaon ginako siya pagsulti, kinsa gining babaeng akong giangayan. Unya, friend man me. Sige man siya ubag Bible study kay siya tig gitar, kaubas ang mga classmate, ang mga under, mga lower level ba? Nga mga ako siyang giingnan. Na ako sa Valencia daw, ako siyang giitsatan. Ako siyang giingnan. Day, kay Day may akong tawag niya, si Apod Kuya. Kuday, saka sa dormitory, para makabalo jud ka og kinsa. Saka sa dormitory, inigsuod nimo sa CR na dito siya. Abot sa CR, ni chat siya, ningon siya, Kuya, wala may tao ari? Ako siyang giingnan, tanawan ng sa amin, mauna. Ikuratan siya. Sambi nga ito, kung ano ba ito? Revelation. Symbolic. So, to him that overcome, hatagan niya katungod nga mahimong makakaon. So, kinabuhing dayon gihapon ang promise. Amen? Amen. Now, ang second churches as ang Smyrna. Sa gikaingon ko na, kining nga Smyrna, gidayeg ni, wala gibutang dire ang condemnation. Unsa siya, unsa iyang mga nabuhat. But ang giingon aning Smyrna, baliktad sa Laodicea. Why?
Ingon diya ngadto sa Smyrna, gisuwatan ng Smyrna, ningon siya, kabus kaayo ka, ningon ang Dios. Smyrna, makita na nato siya sa chapter 2 verse 8 hangtod sa 11. Ingon siya, Smyrna, kabus kaayo ka. You are poor, yet rich. Lisuda, no? You're poor, yet you're rich. You're rich. Pobre kayo ka, pero dato. Ang gisulti ni Lord ani nga church is, materially, kabus sila nga church, but spiritually, rich kayo sila. Wala gisulti dire. But maybe, atong analyzon pag-ayo, kini nga church is init, gyud kaayo ang ilang pag-alagad sa Dios. And dili magmatter nila ang persecution sa gawas, ug wala gyud nila tuguti nga adunay kaguliyang may tabo sa sulod sa church. So ningon si Lord, dato kayo ka, ay pobre kayo ka, but spiritually, you are rich. Ningon ang Lucas, blessed are the poor. And sa Mateo, ningon siya, blessed are the poor in spirit. Gisumpayan sa Mateo in spirit. Okay raman itong blessed the poor. Na dito sa Mateo, ningon siya, blessed are the poor in spirit. Why? Mga Hebrehanon ang gisulatan. Unya, legalism ang bangga. Ang mga Pariseo, mga manunulat sa balao, naguna na sila, dato na sila kaalam, dato sila pagkamatarong. So, dili sila poor in the spirit. Di sila mudawat. O naihatag nilang pagtudlo. So, ningon sila, blessed are the poor in spirit. But sa Luke, ningon siya, blessed are the poor. Kay nga naman, sa kanunay yun, ang tawang walay mahimo, magkinaunsa, moingor gina siya, bahala na ginang Ginoo, di ba? Kaysa nagsalig ka sa Diyos, niya dato kayo ka. Bahala na ginang Ginoo. Dok, buhata ang tanan, mabuhi ra gid akong anak. Kay nga naman, milyon miyang kwartas bangko. Munang lahi yun. Blessed are the poor. Ingon siya sa Smyrna, pobre ka. Pero, dato kaayo ka sa ako ingon ang Ginoo. Now listen to this. Doon na sila'y common, tanawa ra gani. Ingon siya, iyang gidasig nga ayaw ka mo kadlok. Sa inyo pang atubangon, ang uban ninyo presuhon, ang uban. Sa verse 10, mao gyapon ang iyahang na siya'y promise. Tanawang verse 10. Verse 11. Verse 11 ta dito. Ingon siya, sa Smyrna niya, Smyrna ang iyahang isultian na po. Ingon siya, he that hath an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. O say sunod, he that overcometh shall not be hurt of the second death. Nanapod siya gisulti. Kadtong sa unang church, ingon siya, ang mudaog, makakaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. And sa second nga church, ingon siya, katong naidalunggan, pamati, siya nga mudaog, dili na mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Judgment. Hello? Iyang gi-encourage nga church, but he never say anything na mag-condemn sa ila. Wala siya gisulti. Nga ikaw, simbahan na ka? Arita sa Tiatira. Same gyapon, ang Tiatira, doon na sila'y problema. Naa sila'y, sa verse 19, ingon siya, kita na ko imong paghago, imong mga buhat, ang imong charity, ang imong pagigugma, ang imong service, ang imong pagtuo, ang imong pasensya na atanan. But niingon gyapon sa, I have few things against thee. In verse 20, ingon siya, because thou sufferest that woman Jezebel. Ingon siya, kay wala man nimo badlunga. Nakoy butang ay kasaway nimo. Ikaw, Tiatira, nakoy butang ay kasaway nimo. Imo rang gipasagdan ang practices sama aning practices ni Jezebel. Unsa gyapon to? Idolatry, fornication, gipasagdan lang. And many Christian churches nga dili man makita sa pastor, pero ang mga pagkinabuhi sa mga katawan, kung ikaw na lang, imo ning gi-practice. Masyak yun ka, inigabot ni Mas Laodicea. And masakpan ni mo yung kagalingon, Lord, kinalisuda naman ni kaayo. Magyapon ang iyang promise, siya nga mudaog. Naa, sa verse 26, ingon siya, he that overcometh
and keepeth my works unto the end, to him will I give power the nations. Taga niya gahom ug otoridad. Na siya mga promise sa mga churches. Lain-lain ang iyang promise. But actually, para gina sa tanan. And then niadto ta sa Sardis, chapter 3, mao gihapon. Grabe ang problema aning Sardis. Atong basahon mga igsoon. Chapter 3, verses 1 to 4, and the angel unto the angels of the church of Sardis. Nagsuwat siya, these things, which says, he had 7 Spirit of God and the 7 stars. I know thy works. Same. He said, I know thy works. Alam ko ang gibuhat nimo. And thou hast a name that thou livest and art dead. Buhi, pero patay. Verse 2, be watchful. And strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found thy works perfect before God. In other words, they just religiosity. Gibuhat ra nila ang tanan, pero diha sa Dios walay kabug-aton. Kita bang tanan sa atong pag-anhi dunay kabug-aton? As we listen the word of God, gihatagan ba natong kabug-aton samtang naminaw tas pulong sa Dios, or dugaya po ni siyang nahuman 5 ra ka oras ang testimony? Ingon siya, ikaw nakit-an ka nako nga wa gyoy kabug-aton. Muni ang iyang gisulti sa Sardis, sa church sa Sardis. So he said, be watchful, pagbantay. Unya, ang naani mong naghingalo, himatyunon. Kabalo mo, sometimes kinatong pagpangalagad sa Diyos, himatyunon. Murabag, mabikil pa ko kausawa na. Makasala pa ko kausawa na. Basta kay, something ingana ang atong panghuna-una. Ingon si Lord, buhi ana. Kaya sometimes, ang gugma, pag-alagad, kalipay sa pagsimba, ang pagtuon sa pulong sa Diyos, himalation na. Ingon si Lord, buhi ana, buhi ana. So, ang pinaka-address gyud sa suwat, ang gubat nila sa sulod. Kabalo mo, dili basta-bastang matumba ang Kristohanon, kung dauton siya sa gawas, lutuson siya sa gawas. Pero dinhi na gani sa sulod sa church, magkapandulay-pandulay na gani tat. Problemado na kadaan sa inyo, problemado na kadaan sa imong pamilya or sa atong pagkinabuhi, sa atong silingan or atong sigkatawo. Pag abot pag yun mo sa church, wa kay makita ang maayo sa church, wa na. And we can stand sa persecution from without. But the problem is ang corruption from within. Lisod yun na kayo siya. Munang gatudlo si Lord nga maka-overcome yun ka na kay promise. But for you to overcome, kinahanglang ang problema i-address yun nimo sa imong kaugalingon. Dapat dili ko ing-ani, iyabi ako sa Diyos. So ningo siya, be watchful. And for the sake sa atong time, verse 5, tanawang verse 5, iyan na pong gibalik. Ningon na po siya, ang mudaog sa English, he that overcometh, the same shall be clothed in white raiment. Moingon na gani kag puti nga biste. Sila nga sa Greek, kay Greek maning pagkasulat yun ng New Testament, naghisgot ni kabahin sa righteous deeds. Pag moingon na ganing sulutan og puti nga biste, righteous deeds. Mauna mga igsoon. So hatagan niya. Nya kay naa ba tay righteous deeds? Wala. Ang pagkamakatarong ni Kristo maoy gihatag diri sa atua. And I will not blot out his name of the book of life. But I will confess his name before my Father and before his angels. Familiar ne? Ningon siya, kung ikaulaw ko ninyo, ikaulaw po mo na ako sa atubangan sa akong amahan. Di ba?
So ang kunon kaniya, bistihan kaniya, o ang kunon yun kaniya. And sa Philadelphia, nindot kayo ang iyang commendation sa Philadelphia. Wala siya gibutang condemnation. But sa Philadelphia, chapter 3, verse 7 to 11, iyang gi-commend. Nga Philadelphia, nindot kayo, I don't know, nganong wala man ibutangin ni Lord. Si Lord ay ibaw. Nganong wala niya gibutang ang problema ani nga church. But ako nagtuo, doon ay problema ang mga kasimbahanan. Ya pastor, basin symbols na or symbolically ko na para gina sa ato First reader man sila. Kita para sa ato ato ning i-address sa atong kaugalingon. Ingon siya ngadto sa Philadelphia mga igsoon, chapter 3 verse 12. Mao gihapon. He that overcometh, I will make a pillar in the temple of my God. Mga nagani kag pillar, ligon nga haligi ni siya. Kasaligan kayo. Hatagag katungdanan sa pagdumala sa buluhaton sa Dios. And sa last church, dito ta magka-problema. Before ta maabot sa last church, mga igsoon, gusto na ako nga kitang tanan makasabot aning white stone nga gihatag. Nay gihatag si, nay gipromise diha nga mahatag si Lord og white stone. Atong anhaon mga igsoon og atong tan-awon diha sa chapter 2 sa kuno siya Pergamum nga church. Mo ni atong nalaktawan. Nasa chapter 2 verse 17. Same gyapon no? Ang Pergamos nga church, kining Pergamum, mao gyapon ingon siya, kita nako sa imong buhat. Bisan kon ikaw nahimutang diha sa sentro nga naa nagpuyo si Satanas, it means nga grabe gyud ang iyang kasakit. Nakita niya nga nag-injure sila. Pero niingon gyapon siya, naa gyapon ko'y ikasaway kanimo. Practice ni Balaam. Unsa man pagkaon sa pagkaon nga gihalad sa Diyos. Makasala ang tao, idolatry, fornication, and whatever. Ingon siya, verse 17 ta. Pergamum nino? Pergamum. Ingon siya, verse 17. Chapter 2, verse 17. He that hath an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches. To him that overcometh, I will give to eat of the hidden manna, and I will give him a white stone. Nindot kayo ni. In the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receive it. Ingon siya, siya nga mudaong. Hatagan ko siya sa katungod sa pagkaon sa hidden manna. And he said, listen to this, take note. Tagaan ako siya puting bato. Nga naay nakasuwat nga pangalan nga walay si bisan kinsang nasayod anang ngalana gawas sa makadawat. And you know, parang masabta na to, atras tas ilang kapanahunan. Arong naatay gitawag og bridging the gap. Sa ancient world, panahon sa judgment, imagine sitting on the, kanang magdalag martilyo. Maghuhukom, judge. Naadiri ang accused, giakusahan. Naadiri ang nag-akusar. Na listen, ancient world, panahon sa final judgment, kinsay sadaan, kinsay dili, tapad sa martilyo nga kahoy, nga dukdukon, dunay white stone nga naay nakabutang. I don't know unsa. Kinsay nakabalura ana? Ang judge. Now listen to this. Kadto nga white stone, kaya di naman musulti ang judge, di na pud basahon unsay hukom, sa ancient ni siya nga practices,
human matimbang-timbang niya ang mga ebidensya, kadto nga white nga stone, iya tong ipangalan sa tao nga maabsuelto. Iyang ihatag sa tao nga maabsuelto. Ang buot gipasabot, nga dili siya hukman, muni pagmatuod, nga siya dili sadaan, white stone. Pag moingon na kani kag white, righteous or purity, iyang ihatag to nga white stone sa tao nga wala na pamatud-i nga sadaan. And same thing ingon si Lord dire sa Pergamum na kadtong modaog tagaan niya sa maong white stone. Og siya ra ang naa diha na iyang pangalan, og siya ra po'y makabalo ana kay siya may nakadawat ni ana. In other words, ang gipasabot ni Lord nga ang modaog walay paghukom, walay silot, but naa siya'y nadawat nga ganti. Naa niya ang pagkamatarong. Gideklara siyang dili sadaan. Gideklara siya nga putli. Gideklara siya nga wala, nga dili hugaw. Nga tingali gibutang-butangan ra siya. Because niining panahon na sulod sa church ug ang persecution nga gihimo sa Roman Empire. Grabe gyud kaayo. Giguba nila ang templo. Ang mga kabtangan sa templo, gidala nila dito sa Roma ug ilang gihimong dekorasyon dito sa Diyos nga si Jupiter. Diyos sa Roma. Pangalan Jupiter, dito nilagi. And ang last nga church shock yung kayo ni. Sa mga dinhi pag-prayer o sa mga dinhi pag-midweek, madublihan gyud ta ani karon kining Laodicea. Dinhi gyud ko mura ko kanang nagampo ko ba nga naghilak nga daghan kay kog na-realize sa akong kinabuhi ingon nga nagpangalagad sa Dios. Adto tas Laodicea, last church. And before before ta mamauli, kuhaan nato nagpagtulunan sa tong kinabuhi. Chapter 3. So, dili na ako ni mausa-usa because sa nang labay nga mga adlaw, ipanghisgutan na nato ni. Laodicea, chapter 3, verses 14 to 22. Parang madali, basahon ako sa Bisaya, mga igsoon. Laodicea, ingon siya. Or, unsaon ninyo ni pagbasa? Laodicea, kami bahala diya. Chapter 3, verse 14. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea. Now, dili ni literal nga anghel ha. It means pinadala or magbalantay or pangulo sa church ang gisuwatan. Kini ang giingon sa amen. Ang kasaligan og matuod nga saksi nga mao ang sinugdanan sa tanang gibuhat sa Dios. Si Jesus gihapon na. Verse 15. Nasayod ako sa imong binuhatan, dili ka bugnaw og dili ka init. Gusto ko na lang unta, nga bugnaw ka na lang. Gayod, o init ba hinoon? Verse 16. Apan tungod kay ikaw, init-init man lang, dili ka init, dili pod bugnaw, iluwa ko ikaw. Tanan gani sila na problema, no? Pero kining Laodicea, something na nag-open sa akong kasing-kasing ugna-una. And hopefully, prayerfully, nga ang matag usapon, maablihan ato atong kasing-kasing ugna-una tungod ani. Now listen, ang kahintang aning Laodicea nga dapit, moning akong giingon nga opposite lagi ni siya sa Smyrna, kaya ang Smyrna, pobre kay sila, pero dato sa Ginoo. Ang Laodicea, habog kaayo ang ilang economy. Taas kayo ang ilang material, blessed good kayo sila, grabe good sila, kahintang. Ang problema sa ilang dapit, walay tubig. So ang naay tubig, ang neighboring nila, mga silingan nila nga dapit. And shocking kayo nga usa sa dapit nga gikikanan sa ilang tubig, init. Og sa laing dapit, bugnaw. Dito ni sila nagkuhag tubig, gikabo ba ni nila or gi-irrigation, I don't know. Wala gisulat dire. But something na inigabot aning mga tubiga sa ilang dapit, dili na init ang gikan sa init kay nag-travel pa. Ang gikan pod sa bugnaw inigabot sa ilang dapit, di na pod kayo bugnaw kay nagbiyahe pa man ang tubig. Naabot gyud sa ila.
nga dili nagika ang iyang temperature kabugnawon or kainiton dili na pareha sa iyang gikanan. So si Lord nagsuwat siya dito sa Laodicea, gigamit niya nga panag-ingnan ang tubig nga init-init, bugnaw or init kayo aron mas makasabot siya. Mas makasabot ni nga dapit kini nga church because adlaw-adlaw nila ni nga pagkinabuhi nga need sila tubig. Og nakaibalo sila nga kani nga tubig init gyud ni siya pero pag abot diri bugnaw na. Kaya ang atong Ginoo pag mutudlo siya bisan gagmayng kabataan makasabot. Pag nakatubang siya sa mga Israelite, kabalo siyang mananagat ni kani mag-uma, kani magbalantay karnero. So ang iyang mga parabol, ang iyang mga pagtudlo kabahin sa pag-uma, pagpanagat o mga karnero, pagbantay karnero. Amen. So dito sa Laodicea ay ang gisuwatan. Ingon siya, dili ka init. Di po ka bugnaw, init-init ra ka. Amen? Hapit na tamahuman. Hikapa ko na si munta pa, og init pa ba be? Init pa? So, iyang giingnan. Sa verse 16, tanawang verse 16, verse 15 and 16, tanawa, ingon siya. Dili ka init, dili po ka bugnaw. Di ba? I know thy works. Thou neither cold nor hot. So he's in the middle. Himo-himo mo kung magpurgatoryo. Ganun, hisgutan na. Wala na apil. I would thou wert cold or hot. Mas maayo palang unta. Nga bugnaw ka or init. Kay verse 16 ningon siya, because you are lukewarm. Isuka ka na ko. Tanawa ra guni unsa may kusog ani nga church kung lutoson eh. Nga bugnaw naman gani ang ilang gugma pag-alagad sa Ginoo. Unsa may ilang kusog. Kaya sometimes kita dalira kita mga tumba inig abot sa pagsulay balatian unsa na. Because atong personal nga relasyon sa Ginoo, problema ng daan. Kaya gi-address ni Lord. And sabi niya sa Laodicea, I would thou wert cold or hot. Why? In verse 16, he said, because, paminawa ra guni, so then because thou art lukewarm, maligam-gam, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Now, kitang tanan nakasulay suka. What's your feeling when you are about to vomit? Lungod kayo nga, pugong-pugong pa gani ka, di ba? It means hindi katanggap-tanggap. And imagine we offer kining Laodicea dato. Nakatod. Example lang ha, nakatod sila sa ilang ikapulo, naghalad sila, grabe ang ilang pagdayeg, nag-awit sila sa tinuod lang, gibati ako sa pagigog pa nimo, gibuhat nang nila tanan. But ang sabi ni Lord, lukewarm ka. Unsaon ka ni nila pagkangano ka ni silang lukewarm. Oh, next verse. Verse 17. Because thou sayest, I am rich and increased with goods and have need of nothing, and knowest not that thou art rich. Paminaw ha? Ang tingin nila sa sarili nila, okay lang ako. Nagtuwa mo ko sa Ginoo, nag-alagad mo, luwas naman ko. Tanawa, gibless gani ko sa Ginoo. Oh. Ebidensya ba daan ning walay Ginoo sa kinabuhi nga nadato kani ko ug padayon pa gani kong nag-uswag? Sometimes ang blessing or materially nga naa sa imo, mga material nga butang na sa imo, will make your eyes blind. Nga di ka kakita sa unsay tinuod nimong kahimtang. Look at them. Ang sabi nila, mayaman kami, nag-increase kami, gi-bless mi ug ayo nag-alagad gyapon mi, nagsimba man mi, naghatag mi sa mo'y kanapulo. Nagbasa man mi, nagampo man mi, tanang schedule apil man mi. But tanawa ni unsa si Lord, knowest not that thou art rich, makalilisang ang imong pagkamakaluluoy, miserable, makaluluoy lagi, and poor, pobre kayo ka, blind and naked. See that? And imagine these people of Laodicea, they came to church with gold and jewelries, fine linen, naka-Levi's to manimba.
Asawa ni Manny Pacquiao, musimba siya, 1 million yung dress kapin. Tanang mga tao, mangandoy, magbag og buaya. Lakos. Lakoste. Lakos, no? Lakos. Imagine sila. They thought we are blessed. But the Lord said, you're poor. You are blind. And you are naked. So it doesn't matter pilay value sa imong suot. Even if imong suot mo simba ka $1 trillion worth nga suot. Mahal kaayo na. But the Lord said, you are naked. Kabantay mo, kaganina ningon siya, muhatag siya biste nga puti. Because until nga ang pagkamatarong ni Kristo, iyang ihatag dire sa ato, kay imo siyang gidawat pod, na akay biste sa pagkamatarong. Next verse, tanawa ra gud ni. Ang next verse, diha nako nakita ang grace ni Lord. The grace of the Lord is seen in this verse. He said, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire that thou mayest be rich. Sabi niya ngayon, tambagan ka nako, Laodicea. Pagpalit nako, pag moingon na gani si Lord nga pagpalit nako, free. Bayad na bayad, basta sa Ginoo ka mo doon. Pagpalit nako og bulawan nga giputli 10 times. It means pure, tinuod nga kadato. Walay pa karon ingnon kaya walay sulod ng bulsa pa sayaw-sayaw. Woo! Because the rich. And white raiment, pagkamatarong lay, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear. Palit, ani nga biste. Aron ang kaulaw sa imong pagkahubo, dili makita. Kaya I don't care how much intawon ng atong mga suot. But in the eyes of the Lord, kung hubo ta, makauulaw gyud ta mga igsoon. Next verse. In verse 19, as many as I love. Kitang tanan, gigugma sa Diyos. Amen? We're loved. Luta yung kayang gugmas, Ginoo. He said, I rebuke unchasten. Be zealous, therefore, and repent. This is the grace. Ang sabi niya, ang mahal ko, ginatlatos, gyud na ako. And Proverbs says, ang latos, di kamatay, di makamatay. Kaya mambere, na-miss na to itong mga teacher. Katubang disiplina sa unang, padupon sa plagpol, latoso na, kaon kagtsok, magpapadlong ka. Lami ito. Karon, ignoran mo ng estudyante, gasigara na imong mata, mapriso na ka. Teacher Jubilo, amen? Kaya na may balaod nga himuong rebuilde ang mga kabataan. Ingon siya, ang akong giigugma, akong disiplina. Gilatos. Tanawan ng verse 20. And I think this is the last verse. Verse 20. Muna ang gistolti ni Lord. Tanawan eh. He said, behold, I stand at the door and knock. Sabi ni Lord, nasa pultahan ako and knocking. Nanuktok siya. Next. If anyone hears my voice, sige ragbalik-balik, anyone hears. So ang pagpaminaw, importante. Di kay, I know your hard works, I know, pero di na mo maminaw. Iyon yung sabi niya sa ibang simbahan. Tanawa ragun eh. He said, if any man hears my voice and open the door, I will come in to him. Mukaon ko uban niya, and he will be with me. And ang mudaog, ingon siya, tanawang next verse, 21 sa ta, una tag 21. He that overcometh, naagyod siya gisulti, panapos kanunay ang mudaog. He will sit
at my right hand as I seated on the right hand of the Father. Palingkuron gyud nako. Then balik tas verse 20. Kay naa diha ang dako kayong problema sa church. Eyes on the direta, eyes on the screen. Tanawan yung problema sa church. Nahuman na kag-istorya sa imong tapad. Nari na. Tanawa sa direta, diri na matapos. Launa na, gigutom na ko. Ingon siya, behold, I stand at the door and knock. Anyone hears my voice and open the door, I will come in. The question is why the Lord Jesus Christ is standing and knocking on the door. Ngano man nga ang Ginoo nagbarog man og nanoktok because ang Laodicea nagsimba sila, naghalad sila, nag-awit sila, naa sila gihimong programa. But dugay ra nga ang Ginoo naa sa gawas nila. And daghang Kristohanon ingon anag pag kinabuhi karon. The author of the light of the world. I-search na nimo sa Google, makita nimo na siya gibutang dito nga picture. And unsay amazing sa picture, diri mo tan-aw tanan. Gaing ana og kahayag si Jesus, kanang na siya yung murag lampara nga gigunitan or torch or whatever, basta kay kahayag. Unya nanuktok siya sa pultahan. Unsay manotice nimo dito sa picture sa pultahan ngayang gitoktok? Baga kayo ang sagbot nga nitabon sa pultahan. It means dugay rang wa na abli. Second, ang pultahan doesn't have doorknob or handle sa gawas. It means nga ang naa sa sulod maoray makaable. Di mamugos ang Ginoo, sige siya panuktok, naata sa church, nagsimba ta, nakalagad ta. But ang pultahan able la, 3 ka oras, alas 9 sa buntag sa Domingo, hangtod alas 11:30. Pagkahuman na sirado na po, ablihan na po na next Sunday. Because Christian ta dire, pag nasa school, pag nasa trabaho, hindi naka-Christian. Naa dito sa sulod, dugay ra gyud nga nanuktok. Nangutana pa gyud sila, Pastor, ang nidawat ni Kristo luwas man. Luwas ba ning Laodicea? Kay the first place, nidawat man gyud sila in the first place. Mo ganing nahimo silang church, group of believers sila. But niyon sa ang Bible, naa si Jesus sa gawas. Na nila ang tanan. Nagsimba sila, nagfellowship sila, nagdayeg sila, pero dili na si Lord maoy, nag-reign sa ilang kinabuhi, nag-control sa ilang kinabuhi, naghari sa ilang church, naghari sa ilang pamilya, naghari sa ilang kinabuhi. And we sing, reign, reign, Lord Jesus, in our hearts. And after that, uli na kas inyong balay, ikaw na pod ang Lord sa imong kinabuhi. Mauning Laodicea. Kaya ang sabi ni Lord, adto tas hot and cold. The definition, I don't know unsay definition sa uban. Dawaton sa nato kung unsay ilang definition. Unsa may definition aning hot? Unsay gipasabot niya symbolically, pag mayon na gani kang hot, tinuod gyud ning Kristohanon. They follow the Lamb wherever he goes. Sige lang kasunod-sunod ni nga mga magtutuo, muna giingong hot. Parag moingon na gani kang cold, mga tao ning wa pa nasangyawe, wa pa kaila og Dios. Pag moingon na gani kang lukewarm, mga Kristiyanong kalibutanon. They do everything, religious stuff na agihimo na nila tanan. But in their heart, they don't have Jesus anymore. Munay lukewarm Christians. Kaya ang sabi ni Lord, okay na ako nga init gyud ka. Or bugnaw pa noon. Kabalo ka, ang init is good. Hot is good. Cold is bad because wala sila Diyos sa kinabuhi. But lukewarm is worst. Nganong worst ang lukewarm? Kay naa sila sa church.
Naghunaon na sila gasimba, man ko, gaalagad man ko, nidawat man ko ni Kristo, pero dili sila mo hinulsol. Kay wala sila kabalong, they are lost already. Sabi niya doon sa Ephesians, you have forsaken your first love. So anong tawag doon? Lukewarm pa din. Nawori ko ani sa akong kaugalingon mga igsuon. Samtang nag-ampo mi sa pangapapa, dili jud ko kapugong nga mohilak yun ko, bahalag. Tanan na anato. Tungod sa tong pagsunod sa Ginoo, gilutos ta. Gibuhat nato ang tanan. Pag na mga schedule ang church nga na, and we learn more, and daghan gyud tag katunan. Pero what if ang reality si Jesus gawas na di ay sa imong pagkinabuhi? And kanus pa na siya nakagawas, and until now He keeps on knocking at the door of our hearts. Sa soteriology na gitawag og the doctrine of salvation, gitudlo dito ang kaluwasan. And happy kaayo ta nga nadawat ginato ang kaluwasan pinaagi ni Kristo. Because sa makausa na sanctify ta, but na justify ta, gimatarong ta. But ang sanctification is hangtodnis atong kamatayon. So on the process nga naa sa sanctification, wala na sila kabantay nga si Lord naa na sa gawas. And sometimes kita, busy na kita sa atong pagpanarbaho, sa atong mga negosyo, sa atong mga buhat, si Lord naa na sa gawas. And sometimes ablihan na nato gamay, igor ang mulili si Lord. Humana ka Lord, sarado na. But ang punto, ingon ane sa atong kinabuhi mga igsoon, it is impossible for us to overcome when we are compromised or if we compromise. Lisod lagi gyud ta makastand. And niunsa to siya, nga ang atong pagtuo sama sa bulawan iagi sa kalayo. So that is why we are blessed nga natay mga trials. Kay pinaagi sa trials, nam realize nimo unsa man ni katong giingon gitestimony kaganina dire sa man ni. Ako ning ipatawag or unsa ni. But gitesta. In the first place, magpaubos man sad ta kay nakabalo man tang sa sinugdanan pakya sabta. Amen? Even ang mga preachers, even ang magwalali. And grabe kay sila nga, makaingon na lang kag, anointed kaya ni siya, kamao kayong musulti, power kayo. Sila ang mga pinakakinagrabihan nga mo imitate or magpa-pretend. And that is why kami nga mga guwalali na si Pastor Primadri, may mga hilak mi sa tago. Pilion na lang namo, nga mag-ampo na lang ko to buntag, di namang matulog. Because kabalo mi, nga kami maoy singlon, mas dako ang singil. Kaya sabi ni James, hindi lahat. Pwede mahimong magtutudlo or unsa ba diha? Because mas accountable, mas dako ang iyang tulubagon. So nag-ampo, Lord, tagaig kaalam, Lord, unsaan man, unsay conviction Ginoo, giyahi ang una-una, giyahi ang kasing-kasing. So dili na magmatter. Imagine nga sila, sunugon silang buhi, himuon silang literal nga light of the world, nga sa pagkagabi, gigapo silang nagtungtong sa mga kahoy unya, giligo sila lana, dayong gipasiga sila, nagsyagit sila hangtod sa kamatayon, ang uban gipanggabas, ang upan gipangpulungan og ulo. Grabe ang ilang persecution, pero nakabarog yun sila sa tanang pagsulay nga mosulay og bawi sa ilang pagtuo. Why? Because mabasa nimo ingon diha, bulahan kadtong mga tao nga kung asa ang karnero atua sila kanunay.
Muna mo ito, where you go, I go. Where you stay, I stay, God. Because bulahan gayod mga igsuon ang mga katawhan sa Ginoo nga kanunay rang nagsugot og asa si Lord. Asa ang direction ni Lord, asa ang leading ni Lord. Kaya og mingon si Lord nga diha ka sa Lourdes forever na ka diyan, mudukot na ka diha, magbalay ka diha, mag-uma ka diha or diha na ka. Yes. Pag moingon na po si Lord, lakaw ngadtos Marawi. Ayaw, Lord. But ingon diha, kung asa ang lamb, duwa ra gyud sila. And these people, nga di gyud sila musugot, makompromiso sila, they will overcome all this persecution, even to the point of death. Sabi ng psalmist, though I walk to the valley and the shadow of death, mao baron ang iyang gisulti, I shall not fear. They will always overcome. Kay nga naman, og asa ang Ginoo, tuara gyud ni sila. Kaya sa mga Kristohanon, mga gitag pagsulay, kita dinhi sigit ang nagka-problema sa relasyon sa usag-usa. Ba't magbinagsatag pangutana sa tong kaugalingon? Si Jesus ba niya pa sa sulod or nagpanuktok pa siya? Sulayan nato ning pamalandong. Kay tingali mga igsuon, nagsimba ta sa Ginoo, pero wala na si Jesus sa sulod sa atong kinabuhi. Naapata? Hopefully nasabtan nato ang mga mensahe. Usahay maglikay ko ning revelation. And ang common nga rason, lisod nga sabton. Pero ang pangutana nganong lisod man nga naara gani sa pangalan gi-reveal, gipadayag. Yan sa atong kinabuhi mga igsoon, mao gini. Pinakarason lang gyud nga makalahutay ra gyud ta. Si Peter, si Paul, he said, do not compromise. Do not compromise. And even the churches, giingnan gyud, I give you chance. I give you chance. I-overcome ni, i-overcome ni, i-overcome ni. Mausab ni ang atong buhaton sa kada usa nato. Amen? Hopefully natin nakatunan tanan mga igsoon. Magkinaunsa ang kinabuhi, mga lagad og magsimba gyud ta sa atong buhi nga Dios. Manindog tang tanan. Let's pray. Nagampo ta. Gracious and loving Father, thank you so much for your word this morning. Sa admonition, sa caution, sa warning, sa labaw sa tanan, sa pag-encourage Ginoo. Salamat nga wala mi judgment nga dadawat, but grace and chances for us to come to you and repent. Salamat kay Ginoo nga panalipdan ubanan minhimo o Dios. And sa kanunay kami sa matag adlaw mahuna-hunaon, aware sa kanunay nga walay laing ang ayang panganduyon kundili wherever you go, we will go, Lord. And asa ka sunod lang gyud mi o Ginoo. Father, ang kahimtang namo karon ug ang kahimtang among makita sa among palibot, makasusubo kaayo. Naghimo namo ning samaron, magulanon, wounded me, pero ingon ka, the saints will rejoice. Diha kanimo na ami kalipay. Because wala mi sa wall. Wala mi diha nagatubang sa unsaray naa. Naa kay kortina, naay gi-reveal nimo, giablihan nimo nga veil. I pray, Lord, nga ang mga kasing-kasing sa imong mga anak sa kanunay o Ginoo, mahuna-hunaon og sa kanunay maggatinguha nga moalagad mo simba og mosunod lamang diha kanimo Ginoo.
bisan unsa pay mahitabo. Nga hinumduman namo sa kanunay nga walay amoa imuha ang tanan. And even kaning kalibutan na imuha nit among gininhawa, ikaw mao'y nagbuot. Pasaylo ami nga bugnaw ang among paghigugma kanimo. Pasaylo ami, O Dios, nga kompromiso naa ang mga practices o Ginoong wala nimo kahimuti. And pasaylo ami that we have forsaken our first love, Lord. Tabangi kami, O Diyos, nga sa kanunay amahan, sa matag adlaw uhaw, mangandoy og magtinguha kanimo sa kanunay. Nakasiguro kami nga bisag unsay dangatan namo sa among pagkinabuhi, basta kay naa ka Ginoo, ma-overcome gyud namo. And thank you for your love. Nasayod kang dili namo ma-overcome kung naay kahugawan. Mo na nga pinaanggi sa suwat sa mga kasimbahanan. Nahimo usab kami, Ginoong nabadlong. Nahimo usab kaming napahinumduman, natudluan. Na ma-overcome lang namo. Kung dili may musugot nga makompromiso kami, Ginoo. Hinlua kami karon. Sometimes magpa-pretend me, but we are poor and blind and naked before you. And so we come to you. By your grace and mercy and your love, maablihan ang among mga mata. We will be clothed with righteousness. Og diha lamang kanimo, doon na kami tinuod nga kalinaw, Ginoo. Salamat sa kinabuhi sa mga kabataan. Salamat sa kinabuhi sa mga young people, sa kinabuhi namong mga hamtong. From now on, open kami. Dili namin musugot nga naa ka sa gawas, magapanoktok diri ka namo. And we pray, Father God, nga sa kanunay, O Dios, ikaw na mao'y magadumala sa mong kinabuhi.